laing nga lokal nga balita. Pasado na sa katapusang pagbasa ang ordinansa ng gitawag og curfew ni nga siyudad sa Tanhay nga kini mao'y gipabalo ni Vice Mayor Dong Neil Salma nga kini gipakikinabi pinagi sa telepono. Ang saguni ang panglungsod na mipasar kini resolution na number 431 series of 2021 enacting an ordinance number 25 nga kini sa nga ang probinsya mideklara kini o sa maong curfew ilalom ni usab ining pandemya. Sa maong ordinansa sa Section 2, ang curfew magsugod kini alas 9 sa buntag, ang attack na sa kagabion, rather, hangtod kini alas 5 sa buntag, apan katong adunay trabaho, nga nasa oras sa curfew o exempted kini, apan magpakita gyapon sila og ID o dokumento nga matuod nga sila, trabahante. Gipanghinusgan usab karon usab kini nga curfew tungod kay ang siyudad sa Tanhay. Ang nagkataas kini sa kaso COVID-19 mao ang Section 5, sa maong ordinansa ang makalapas sa maong ordinansa ang makamulta kinig 300 ka pesos o serbisyo lang kaha ni sa gitawag sa buhatan sa sendro o sa 8 ka oras para sa makaserbisyo sila sa ilang nakalapas nga ordinansa sa curfew hour. Matod pa usab sa Vice Alcalde na Neil Salma nga sa ilang hitagan og tango ang ordinansa tungod kay ang mga task force nga mubuyag niini igo ra mga andoon o maong ila na kining gitagaan o aksyon aron na aduna na itao ang kining ordinansa. Coffee ordinance nato gi panato ang gidugangan na ra nato kuan kanang mga pinag-cross nga e, may problema po sa mga pulisya yung matawa di gidya po mutuo ba. Ang medaktan na lang yung penalty na 300 pesos. 300 pesos? First offense? Mo-render sa community service. Garanta ako, bili ito, butang nagtango. Sige lang mga po, wala magkwanda. So, sa oras man yung curfew ani Ron Dristan High? Kanang pero wala na bang kuan sa kuan sa ITF na 9 to 5. Ah, okay. Oh. So curfew na automatic din ang issue, wala na nang ingon buyagon pa dito dayon o badak ug makit-an kang nasulod na ka Scorpio, automatic issue ang ticket. Okay na lang, may balaod naman ni. Ah, wala na gibutar kan din ang tanong nato. Do. Wala gibilit ang ngayon na pero mga cycle mga tao sa mga gugugod ba. Wala. Disiplina, gikulang? Wala ba? Oo. Oh, God. Napasar ko siya ko ang en mas. Kini ang ating Rangka Manita 943. Iya, Tanhaya City, Mayor Dong Neil Salma ang hinabi kini pinagi sa ato ang telepono mga kaatraka. Kal nga balita! Ano ka diya sa may lungsod sa Pamplona? Padayon karon ang pagrehistro sa mga butante sa lungsod sa Pamplona matod pa sa taga-Kumilek. Si election officer Cyrene Ruiz sa buhatan sa lungsod sa Pamplona nagpadayon ang ilahang pagrehistro sa mga bagong butante. Lakip na usab ang pag-update o mga pagbalhin sa butante nga gikan sa laing lugar. Dugang pila nga nagsugod na sa pagpadawat ni atong pipila kabulan partikular sa Hunyo. Sa niagi nga tuig hangtod karon og muhunong lang kinisla pagrehistro karong September 30 ning tuiga. Say-say usab nga niya nga giawhag usab ang mga katawhan sa lungsod Pamplona kun mahimo hatagan og higayon ang pagparehistro labi na sa pag-update sa buhatan sa COMELEC sa mga butante. Giawhag sa mga tanang taga Pamplona nga palihog lang. Ayon na magpaabot sa deadline which is September 30, 2021. Ari na kamo sa office sa COMELEC sa Pamplona aron magparehistro kay ayon na maghulat sa deadline nga magdasok diri then kami na pud ang i-blame nganong gadasok diri dili ni kabalo mo accommodate ninyo nga kataas sa panahon na bali na mong post sa Facebook sa social media then in fact mo adto pud mi og mga kabaranggayan ma mag-conduct mi og satellite registration para lang jud maabot na mo ma-register ang tanang mga butante gikan sa mga batanon hangtod na sa mga gulang na pagani uban nga ka 70 na ang edad 80 magpa-register na
Padyod sila kay kanasa mo butar. So na ko dai boy pag Kini ang Atraka Balita 943. Si Comelec Officer Sirena Ruiz sa buhatan sa Comelec sa lungsod sa Pamplona. Laing lokal nga balita. Laing lokal nga balita nanukad sa may lungsod sa San Jose. Karon sa ila ikaunom ngadlaw nga ang lalawigan sa Negros Oriental gilugwayan sa estado nga Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ. Sa lungsod sa San Jose ang ilang nga gibalik ang pagpatuman o paggamit sa quarantine pass kon na musulod sa mga opisina o publikong buhatan sa ilahang o laing-laing establishmento lakip na sa merkado publiko. Gibutay ko sa Vice Mayor Milnick Logrun yung nga ilang nga gisunod giyap ang gilatid nga bagong guideline sa MECQ. Gani ilang nga gituman ang 10% nga dine-in susama sa karinderya 30%. Andres sa dalawang sundag implementag katong pass na ay mga pass ni sa especially itong quarantine pass dayon sa mga dine-in natagi pang sunod na no base ra po sa guidelines sa national 10% kung sarado then 30% kung open like kanang outdoor kung enclosed mo tong 10% dayon mura po na itong gisunod sa ato ang mga kalan-anan dere. So, dili gud ingon nga sarado. Kini ang Atraka Balita 943. Dugang usab ni Vice Mayor Logrun, yo nga padayon usab ang ilang pagmonitor sa pinaagi sa local task force sa ilang lungsod aron sa pagmonitor ug pagpatuman sa minimum health standard sama sa pag suot og face mask og face shield kon mugawa sa ilang panimalay. Lakip na usab ang gitawag og social distancing aron malikayan ang pagkaylap sa virus mo ang COVID-19. Task force no sa task sa mo sa IATF aktibo gani nag na ay mga meetings na yon nga pagahimuon kung na ay mga bag-ong mga regulasyon o bag-ong mga order or pares aning estado sa ato ang quarantine. So responsive niyang ato ang kuan og natanaw pod og unsay mga maayong nga kaning proactive nga mga activities or mga buhaton para dili ta maulahi ang pagresponde aning COVID pandemya. So, kini ang Atraka Balita 943. Si Vice Mayor Milnick Logrun sa lungsod sa San Jose, probinsya sa Negros Oriental. Laing lokal nga balita. Ang duha ka konkreto nga taytayan diha sa may Colon Street likod sa may Foundation University og nadugtong. Og magdugtong kini sa Barangay Batinggil Bagakay Duol sa BIR pwede nang magian kini kay butyag ni Mayor Felipe Antonio Rimulyo nga matud pa niya prioridad kini ang duha ka mga taytayan para mailisan ang mga tamburong og spillway nga kanunay nga malapawan og tubig baha panahon sa ting-ulan. Kaniadto peligro para sa mga kinabuhi o kaptangan sa mga lumulupyo kilid sa suba sa Banika. Ani ang pamahayag ni Mayor Ipe Rimulyo sa siyudad sa Dumaguete. BIR, Rich. Kaya kumagi ka diya, kumagi makag-spillway. Kao na. Wala na. And this happened during COVID. Nalipay po tang aksakto atong decision on hindsight nga dungano ning duha ka bridges. So na dinay ga ang reklamo kanon gidungan traffic. Karon dungan po tang ka haruhay. Nakaginawa tag lalong nga dako dako pun kibra sa traffic kay makaagi na man dito. Akong target nga wala na tay kwan. Napay usa ka spillway diha ato na po na siyang Gama Bridge, maybe two bridges. Nangita po pondo. City funded.
before the end of my term. Every time na nanay baha, ulan-ulan. Managan man dahil dito sa spillway. Ang kita ka, munit mo ko na itong monitor. Una, dili ka agi ang mga sakyanan. Dagantang i-rescue dito. Para wala kayo ko. Wala ma mura tag na intan o tunok ba. Kaya ka ng lugar sa party Bagakay, party Taklobo. O, kanang sa likod sa condition. O, napoko kayo ng ba? Napoko kayo ng significance o kabaguan na kayuhan na nahitabo lungod sa pagkahuman sa itong video. And for the first time, city government funded. Kini ang Atraka Manita 943. Si Dumaguete City Mayor Ipe Remulyo ang hinabi kinis mga tigbalita kagahapong adlaw. City Hall Report. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o barangkadang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programang ang tumong o tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas ng sibyahan, 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.